reklami. Kumot today, lugit today. Kay bago naman tay. Kuan. Sima-simaon. Nabunta og ubod. Bagus dahil ko diha, ugma. Mao na kini. Kaya mga lobe lagi gipamutod man kayo sa mabagduan si Bako aga mong bahay may matapakan. Unsa mo na ni karura? Makapahimos beres mga butang ron. Nalaghan. Magubod eh. Bagubod. Karon. Ato nang ubura na ansa. Ansa ka nang lakay. Makapahimos beres sa kapunuan. Grabe jud eh. Ugma magbagos beres naglakay. Kayo ano pa migsilhig lagi. Dapat may mga butang. Oh, may butang! Ano yung butang ka dyan ni? Yeah. Ako na eh. Sabi ka sa kapuno nga, ilang gimasakir. Manguling kurari og. Grabe rari mga butang. Grabe rari butang naghahanag bunga. Naragpot ra pagkadiranig mga bunga. Wah, may ladsa. Puro mabuhi. Sayang na ng lubi ha. Kaya po ko nis 1987 kita no. Sagit ka dapat na ni. Ano wala ko no. Wala ni. Lakuan ni kanang luwagon. Kanang barangay, kinsi ka barangay gikuan nila. Kami may angay pakusin. Ugwa pagbagyo, naman yung tumba ng lubi halanta. Munang agbagyo kasi nakaangin. Natumba ng lubi. Parang ikaw auring, ikaw nakaangin. Parang ani-ani pagka. Sabi po na yung ko lubi. Tumpag ka sa lubi. Sige nga mga lubi. Bagdo din nakaangin. Ay bagdo. Mga nag-ubod. Kaya mo mag-ubod guys. Ubod sa lubi. Nan, lata na na doon. Wala, dipot doon. Listen, pagtanawon ra. Kipi, tabis na. Di man ni mao, palit na ni. Palit lagi na. Wa ka to. Kanang gimaw, upo dito. Yara ka nang muti, di lagi. Kasi katang ko tungod dai. Ano pang isa? Tabisa eh. Ate yung ban, dia ko ya. Ya. Pagwa. Nakagawa ko. Ubod, nuar klami. Nah? Tamis. Mau nag-ubod. Lubi na pahimuslan. Mapa nang bagjong auring, di ba ni maingani? Di dami kakagubod. Lagamo man. Lagamo man tayo. Wala lay na ko ani. Baba pa man dapat. Pausa dito. Ha? Bangkok, ma'am. Dek udah pau. Wala mo ko dandan kana nangadagmak ka. Nangadagmak na dagado. Bo sana na. Tuna pa ni matigom sa ilaw.
Tama ba yung butamis? Igor mo gud na pahak. Sa katang pagkabata, karon ko kakagubod og balik. Ibabaw mo gud nila. Dugo-dugo na panahon. Kasi rin na may gulos pura mina ni. Ato rin karon dar, kalang yun. Puti sa kurari daman kibkiban be. Kani ba gan? Kani, para sa ra pud. Marunong di araw. Inlo ka jo. Kari mo dinipot do na sa. Hindi ko ka mo mubod. Enggak, kaligul-ligul lagi singit. Abes. Kari ka sa. Ito ang Meme. lugmok lagi, sayang. Me. Tabangan. Oh, ano ni? Oh, ano ni kini nagro? Ya mami. Dapat yang ka. Mesti mau tahu nak ketasan yang mau tahu mana. Katasan kay grabe dugay na gusto akag nga na. Gipang katasan og ubod lagi. Dandan karon ba kagubod? Sa kasan pagkabata. Kagawa mo gud putol og lubi. Kay tag saramay luwipot doon sa og na poy maputod og lubi kay pag mga batang hamog pod dito sa tugtuan pangilog ug pangubod. Karon kami nakaangkon og ubod. Kada mas among do. Mo din ang lugot-lugiton sa una. Dagan po mo gud makaan dia dapit ha. Tagang pa lang. Lugoy ta dia dapit kamoy. Nadagmog ti di ay. Nah, karami na, notebook. Ya aja mangganda og Asa ka dar na ibabaw gi atsa. Warna sa. lam na pa kuno. Lam pa mo gud na. Laban lam. Kalau tukang kanday luwit taray. Kumot taray, luwit taray. Kamaw din naman tay. Kuan. Sima-simaon. May buntas. Ubod. Ubod ng pagmamahal. Tama. Asa man. Asa ni kuan tubok. Manda pa na. Kani ah. Da papel ta. Ma'am. Papel. Da. Ngo ni lekay. Lekay nga. Para pa sa kadabong. Yay! Ngabutog na ko. Alam ni hapon. Pa magkakaman na ni pa, kaning murag dekay. Hoday. Daw na naman, o pa tagiga. May tagiga dai, kabala dai. Nabunta to ubod. Malam-lamun. Panihapon na ni. Panihapon. Kasi taga-bukid diha nakasawag nga ni kaagubod. May no. Ang gaydan. Nah, Baga pa man di, baga pa man di ay. sudah apa lagi? Kaya kabukos ubod. Ubod na maghaka. Tagsaraman ng ubod, agbutong, nga malaghan. Ang manepod. Laman na sila ta. Nabuntas og ubod.
Yan. Magpapil. Nay! Nabusog na ko na, di na ko manihapon. Kaya pag ano sila mo? Kahit dakda man ang ubura. Arag lang mapamanday na eh. Napas ilam. Haba ng tilaw ko, nakasayang. So, dyan, wapag yapong kakaman. Pagpagi. Sindahan na. Dyan, nahurot na. Kali na. Makaan pali. Baga na ilam. Awa naman dahil dyan. Pagpagurot na. Hurot naman dahil. Lahat naman dahil ito. Ha? Hurot pa na. Wala naman naginot lang. Wala. Isang maabagi. Lamoy. Bangon to ah. No, hindi na.